Sagrado. Buat sa pito kalwa, pitong usap. Buat sa mga balay alampuanan, nagbantay sa balay alampuanan, gawan usulod, buntag sa kaninyo. Panusap sa mga pito ka kalwa. Espiritu. Ang San Miguel Arcangel. Basang kabag, bukas na itong 21 kabyan. Kung sa itong tanan, nangigsoon, warrior sa biyaki arka, sagrado po sa inyo. May buntag tanan ninyo. May buntag. Happy, Viva, Alleluia, Alleluia. Alleluia, mga karon. Una sa namigsoon sa akong imensahe karon nga adlaw, mauman ang giingon sa presensya. Ang presensya magigsoon, mismo sa tao ang magsunod nga to kaniya. Sa atong presensya matag-ususa ka nato. Ato giniitanom sa atong singkasing. Sa atong nuna. Sa atong nuna o sa atong kasingkasing. Ang presensya mo'y naghatag og kinabuhi sa atong pag-alagad sa atong nila. Karon atong ikahasangyaw karon ang mensahe mao ang cross. Kay mao man karon ang dula sa cross nga si Kristo nagpakamatay pinagi sa atong mga sala. Paghugas sa sala nato. Kaya paglansang sa cross. Sa simbolo sa paglansang niya. Ang paglansang niya mao man ang ingon niya siya ang itugyanan pagtubos sa mga sala. Sa karon sa pagkakaroon, kung unsay kahulugan sa krus. Ang krus may igsoon, mao kining ingon sa kasulatan niya, gahom. Alang mo to ngadto sa krus, alang kanina gahom. Alang sa tao nga di mo to sa krus, alang kanina binuang. Bukan sa kasulatan. Ang krus sa ato may igsoon, balaan. Kaya ang krus gahuman. Pero alang sa tao nga di mo to sa krus, alang kanina binuang. Una, ang gikan sa tukaran sa cross maong giingon nga pailog. Mo lang presensya. Adunay imong presensya sa papailog. Kaya ang tao cross man. Mudupa kay tao cross, di ba? May kinabuhi. O may kinabuhi sa ang diya sa pag-alagad nato sa pagpailog. Nining Sagrado Cruz Senior nagagitag pailog paginultol sa mga pagsulay ng gidagat sa atong galingon tawag nga nagi ato presensya sa atong pagpailog. Sunod, gugma. Ang gugma maigsoon na ilatid kana sa atong pag-alagad uban sa presensya. Ang gugma nga maisugon sa pag-alagad, gugma nga may sugod nga sa pag-atiman sa imong panumpaan. Gugma nga may sugod ka sa pagsulod sa balaod. O uban pa, ana sa gugma. Uban sa imong pamilya. Sunod, alagad. Presensya sa pag-alagad nga to sa Diyos ng pagtulunan. Sagrado Cruz sa inyo, sa atong devotion. Pagsunod sa maong balaod. Aron ikaw maluwas. Lawas at kalag ng Espiritu. Mukha na ang pag-alagad sa kanunay nga samar sa kadusi ka disipulo kaya hindi nagsunod-sunod ang dusi ka disipulo kag Kristo. Gusto mo sa kita karon sa devotion, nagsunod-sunod kita ni Papasagrado. Diba? Nga iyang mga anak, nga iyang mga tinunan sa iyang ngalan niyang gamanan. Mao ang sagrado, kati estadi dunyo sa iyang pagkatao din yung sinudutan. Din, siya pagbalik na magdala bagong ngalan, mao ang Emmanuel. Diba? Ang pagkatao niya, Sagrado Katil Sadi Junior, sa pagkatao sa iyang pagbalik, nagdala og tinago nga magdalag bag-ong ngalan din nahikulip na sulat sa kasulatan. Mao ang Emmanuel. Diya karon, naanaman kita sa pag-alagad, pagdaig. Presensya sa pagdaig nga diin kita magdaig nato sa Dios. Pagdaig sa tungkol yung pagtuo, pagsalig, atong dinala.
uban sa mga panupit kinabuhi. Pagdaig sa devotion sa Gran Cruz Senior, pagdaig sa gahom, pagdaig sa cross. O ubang pang anaan halatin sa pag-alagad. Kaya mga klase pag-alagad. Diba? Sunod, pagsulay. Ang pagsulay may igsoon, presensya lagi hapon. Kinalan ang pagpresensya nga dili kita mahamak na pagsulay. Kaya ano na may babag sa atong pag-alagad. Pagsulay kanato. Sa kuto ba itong pagsalay kato sa atong dinala. O sa kakusog, sa pagsulay nga ato maangkon. Pero, kaya namin gahom. Muni karon may igsoon nga nakuha na nato ang gahom ni Papa Sagrado. Nana kato gisulod na itong mga almadura. So nalatas na nato mga pagsulay kay kasunugdanan sa itong pagkamembro. Hantod karon, di ba? Nakita ta ikaw nga sige kag sunod-sunod. Isa ito ba Pedro? Wala ako makailan ng tawana. Wala. O ako makailan. Tugao. Gitugao ang manok. Nagyan si Pedro. Tinuuday ang gisulti ni Agalon. Kaya ako siya pagbulian.